Hello mga ka-listeners, mayong hapon o ang oras alas 5:34 no nya mag-upload ta karon sa No Limit ang iri part 7 tingali mga ka-listeners part 7 no nya pasensya kay niagi lang taning adlaw ang problema lang kay wa pa ko kalugar og vlog ba kay kuan medyo pahulay ba kay medyo sa gunson yung kulang akong tulog sa mga naging adlaw muna nga wa ko kalugar o katubang og kamera mag-vlog pero nagkalingaw og edit sa Nanay Rosa nya duha na-upload ng usa no sa Nanay Rosa duha to ka part na pa isa nya kini appeal ni sa nahuman og upload pero copyright lagi mo nang balik-balik kay punta sa copyright nya ang Nanay Rosa puro sa copyright nya ang digong upload sa tahuman ani kay kita ang digong kay dali editon way copyright kayo gawas aning dramaha og katong Nanay Rosa kay permi maka-copyright kada edit nya nahuman nagunaho ani ang adlaw pa lima lang kay wa ko ka lugar ng vlog kay bati man ni vlog ning kulang tagtog lain tong dagway di presentable kay atubang kamera ning kuwang itog yung mata ta katugon jud kay ba katong kuan katong intro na ko sa kuan sa Nanay Rosa part 5 dito nito sa kuan sa ministry ng Padre Darwin no? Sa bag-ong ministry nga naa sa Lila Bohol ngadto mi nya akong tug atong time 3 hours na to or wala kabot or 3 hours kapin ba basta kay mubor kay og tulog mo to nga nya saya man ang lugar balag wag to vlog na lang ko ani kay nindot ang ganahan ko sa lugar kay daghang view ba daghang kahoy nya makita ang dagat sa unahan mo to nga balag ko lag tog di importante bawi na sa background ba kanang mga view sa lugar ba wala nga pero pag uli dire nga buwan kulang kong tog yun di ko ganahan mo tubag kamera labi na kay kung background kay kanang balik-balik ra ya luya pag naong samot kaluya urag usahay mga ka-listeners kapuyan ko mag-vlog ba kay ang lugar ani nga balik-balik ra in town way kanang walang kabuhay-buhay ba wala man pud mo akong magulang manghangyon ta ko nga mulaag ba kanang kanay mga nindot sa background ba ano na nga kay bati makayo balik-balik ang background pero sige lang at least maka-intro vlog ta sige na lang mga ka-listeners no importante nga maka-intro vlog nya makabasa ko sa inyong comment pero mo lagi basta kulang kog tug di ko mo vlog ana pero wa pasabot nga nagpasagay nako ana ko ga-edit na nahuman nag-edit hagbay ra nahuman ako ang pagkatumbang lang gid sa kamera nga hindi ko ganahan matumbang og katugon ko kay mga ka-listeners magbasa sa ko sa inyong comment non ja nya na pula tatiwaso ning mga kuan mo di lang to palabiag taas kayo no kay napay murag butangan tila na ko ni og kuan no unboxing sa Shopee itistingan lang na no kay aron kuan mo taas-taas atong video nya mubo ra akong ikuan no dira to pa up to 19 minutes ang una si Lurk Suso wow bag-ong upload Sir Jan salamat kay Sir Jan take your time lang God is good God bless you always salamat kayo no with emoji ug sign of prayer na emoji nga nag-heart salamat kay Lurk Suso no nya si Annalyn Santari nindot na ni nga drama doll shout out ko dolls salamat from Davao City God bless you shout out nimo Annalyn Santari no sa Davao City salamat kay sa pagpaminaw sa Digong Kantuboy nya si Diane Bansel thank you so much sir palaging pag-upload sa dramang Digong Kantuboy sir pwede po bang mag-upload na ko sa Kalipay yung complete episode hanggang dulo yung wakas ba I wish mapansin mo ang comment ko salamat po ng marami always God bless sir with look heart salamat kay Diane Bansel sa pagpaminaw ng Digong no pero karon no limit ang irim na atong upload no kuan kanang pasensya kay wa ning close sa Kalipay no ako i-record na pero salamat kayo sa pagpaminaw sa itong mga drama no
ngita ang taglain nya kuan tingali balik ko na po na kung nagbasa niya sa intro vlog sa Digong, no? Yung comment kay aron naputay intro vlog nga pagbasa comment, no? Balik ko na nato, no? Unya si Pilans CFD, Pilans 57 CFD, muni nga drama nga una na ko nabati sa hinapos na during COVID time. Mao gyud, no? Salamat kay Pilans 57 CFD, no? Tinuod yun na panahon ginis COVID, no? Ya, ang dasang drama giapil nila ning nabot og COVID, no? Muna ang kuan kayo tukma kayo ning dramahan bisag nara kas balay malingaw ka ba kay tukma mo sa panahon nga naapoy COVID ba, no? Ya, makalingaw dramahan mo na nga. Salamat kay Pilans CFD, no, sa pagpaminaw. Si The Dimple Traveler, salamat sa pag-upload sa sumpay dyan with emoji nga nagpahiyom nga namula, no? Salamat kay The Dimple Traveler, no? Unya si Pilans CFD yapon 55:30 ang time, no? Kay lakon man putaan ni maong dugay ra gid ni nako wala na human na drama. Kay pero pakatawahon ka din anha pakapahilakon. Mao gyud, no? Pero nindot man paminawa lang, no? Pilans CFD. Kaya ron makompleto na imong pagpaminaw, no? Kay dugay-dugay na. Wa din ni mo ni mga tiwas, no? Nya si John Al Vilacastin, good day boss. Salamat sa pag-upload. God bless you boss. With heart. Salamat kayo John Al Vilacastin sa imong pagpaminaw po, no? Si Edwin Pancho, salamat boss Jan. Hapit mahuman unsa part mahuman. Wala ko kay bawo, no? Kasi mahuman ning Digong, no? Kaya agad pamunta sa video live streaming, no? Kano pila ka episode ni. Si Badiday, tsada na kayong drama loads. Maurag good tawo niya ako kalingawan imuha drama loads sa akong kinabuhing tambay. With heart. Emoji nagkatawa na. Gipaningot nga emoji. Salamat Im. Iubo na nako. Pasensya kayo mga kalisinus. Iubo gid. Totoo na niya ubo, ha? Ingara man yung ubo ron. Salamat kay Badiday, no, sa imuhang pagpaminaw. Nya tambay na day karon. Di ba OFW masad ka? Pahuway siya, no, kay kuan. Mingaw ning natas laing nasod. Tambay, kalingaw lang kong tanong-tanong, okay na, minog drama. Salamat Badiday, no? Nito pa ni magtanong-tanong ka, no? Labi nag-imuhan yung yuta, kay nadyo kay kuan, nadyo kay maani, na kay mapupo-puhon-puhon, madamlag. Mamungay mong mga tanong, no? Kalingaw lang tanong-tanong, labis. Ako nangita pa dyan kong yuta, mga kalasinas, no? Asa kay barato ng yuta, para kanang kaugalingon na ganyan ba, matukurag balay, yun niya, makapananong-tanong, no? Gamurag kwarta di problema mga kalisteners, no? Sige ko pagandoy inta nang makakuha ka galingon gid. Mana ang indot kayo kay ganahan ko magtanong-tanong gid. Saan di man ya ako ang lugar di na kung yuta man lisod kayo. Na pundo na sulod. Tubang cellphone din, no? Sunod na comment si Edwin Pancho, salamat boss dyan. Kapit na dyan mahuman unsa part mahuman. Ay nabalik mo nagbasa na ni. Master Humawan mo ninduta dali wow ninduta dali ra kaayo ang sunod. Salamat dol. Salamat pud kayo Master Humawan, no? Basta kondisyon i-vlog dali ra nako ma-upload, no? Pero kining dali na-edit naman akong dayon ito taod pa kadlaw ni kining part 7. Ang hawla ni di ko ganan mo tuwag kamera katugon nga kay kuan lain pud ba nya. Karon na dugay-dugay nung tah niya, abot na pila na ba nakalabay isang kibana na ba? Abot yung dugay-dugay noon, bis kay plano na di pagtog si Mana, abot yun din noon. Salamat kay Maristel Humawa, no, sa kanunay pagpaminaw niya si gatong oras hapit na ba 9 minutes itong vlog noon, di abutangan pag Shopee di na lang. Unya na lang tiwason to ni pagbasa sa comment mga kalisteners, natabaglangan paminawan niyo ang part 7 sa No Limit Tangere El Filibusterismo. Adios patria adorada, región del sol querida. Sa miyaging mga pahina sa mga nobela ni Dr. Jose Rizal, aging pasalamat sa pag-ayo sa iyang sangla, gihatag sa tiguang kang Basilio ang usa ka Agnus. Unya, nag-istoryahanay sila si Talis ug Silo sa pag-ilog sa ilang yuta. Gitambagan ni Silo si Talis.
O karon mga kasama, atong paklion ang dugang mga pahina sa ikaduhang nobela ni Dr. Jose Rizal, ang El Filibusterismo. Porti la diera por tu bien. Peso? Oh, 30 ka piso. Wag ka lang mahimo talis. Gawa sa pagantos. Basa nog mas dako pa noon ang imong magasto kung sa sod sa usa ka tuig kang magsigig panghangyo sa mga pare. Isipan na lang nga imong 30 ka piso na pildi sa sugal o baka gikaon sa buaya. Tayo silo. Niya ka man lagi, Basilio. Natulog para ba si Lolo? O si Tatay Talis, tuwa pa sa uma. Paabot lang sila kadiyot, palihog. Magluto na kog saging imong matimo. Pasensya ka na namo din sa bukid. Pobre ka ayo mi. Dili si Papa og si Lolo nimong akong gianhi karon, Juliana. Oh. Ikaw nga akong gianhi. Ngano good? Ang akong kasing-kasing ang nagsugo sa akong mga tiil. Aron sa pagpakikita nimo. Oh. Adlaw o gabi nga nagmando ang ako kasing-kasing sa ako mga kapil. Aron mga hasa paglito sa pulong gugma. Basilio. O pasilo nga. Karong kayo na. Isulti sa kong baba ang dimando sa kong kasing-kasing. Gihigugma ko ikaw, Juliana. Oh. Basilio. Kung galing sa naman ang pagpadayag sa kong gugmadya nimo. Andam na kong tagamtamon ang hampak sa silot. Ikan sa langit. Basilio. Nga naman. Tungod kay ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. Nahigugmaon ka. Hagtod-hagtod. Aron iatubang kang bathala. Panaanad ka sa mga babae sa lungsod. Nga sayon ra nimong madas ay mong ulog-ulog. Ayaw ko pa kasamahan nila. Pobre man tinuod ko. Apan ang kaputli sa akong dungog. Mas bililhon kaysa bulawan. Kung ang tuyo mo, maulang ang pagpasipa sa malinawon nga pula. Karon pa lang, ingnon ko na ikaw, na ayaw ka na ipadayon. Wala ko'y tuyo nga pasipadan ang matahong nga bulak. Ani ako karon. Aron sa pag-amuma sa bulak pinagi sa pagpispis kaniya, gikan sa lunsay o putli kong gugma. Sayon ang pagsulti. Apan diling ingon anak ka sayon ang pagbuhat. Bisan og ako, sobra katimawa. Apan ako nagmatngon, nga dili matapigas sa pagpakasala. Ang akong gugma puutan. Og laumi, nga dili ka masakitan. Dili sayon ang pag-uyon sa butang nga wa pay kasiguruan. Kinahanglan pang suwayan ang iyang kabalaan. Sa oo o dili. Wala ko'y litukon. Paabuta ang tubag sa saktong panahon. Ang akong gugma andam magpaabot. Sama sa lapihan sa iyang pag-antos. Nga naglaom nga mahagkan sa labas nga balod. Ang dalagang Pilipinas, ang bango. Naabdan ko kamo nga nag-istorya ni Basilio. Walang ko magpakita ninyo kay naiko ko. Unsa man, nagkahigugmaay na ba kamo adtong tawhana? Wa tay uy.
Pagtug-an og tarong na ko, Ulyana. Nihalad pa siya nako sa iyang gugma. Mao ba? Ngano, Tay Talis? Ulyana, ilustrado si Basilio. O gadunahan ang iyang karong giila nga gidikanan. Kita, labihan ka kabos nga nagsalig sa pagbugwal sa yuta dinis bukid. Dili sayop ang may gugma sa sama kaniya. Apan unsa, Tay? sa gikaingon ko na kanimo. Ang mga ilustrado o gadunahan naada na sa pagpasipala sa katungod natong mga kabos. Sila nagsalig sa ilang gahom. Hinungdan nga sayon ra kaayo nga kitang mga kabos hibuon nilang ulipon. Siguro agayon ug maayo ang kasinsiro atong tawhana, Juliana. Dili ko gusto nga masakitan ka lang. Ayaw dayon pagdahom nga sa pagkuyog mo sa usa ka prinsipe. Himuon ka niyang prinsesa sa iyang palasyo. Tay Talis. Magsayaw kagiliw, ya'y tanda ng aking paglalambing. Masdan mo Lahi kayong akong gibati nga ito kang Juliana. Juliana, andam ko magpaabot. Magkapaabot ang akong kasing-kasing sa tamis mong gugma. Sakto si Tatay Talis. Ako unang hunaon ug maayo. Kung tinuod pa ang gihalad ni Basilio nga gugma diri nako. Basin og dili to tinuod ang iyang gisulti. Tingali og lahi ang iyang tuyo nako. Basin og Gihigugma ko ikaw, Juliana. Basilio. Di ka po na tao ng akong kapaw. Ako na ni papawayon. O gihumol ko sa tunaan. Di ka na po ang mga sinubok sa pari. Kung saan sa mga ay nilutuyo na ako. Iko lang siguro sila gagamusta kung saan ay netabo ay nakita. Nga buhi pa ba ang taong kapos ngay ilang kitaog-taog? Anak, Maria Clara, nagdami si Tia Isabel Dimos paborito ng mga pagkaon. Daghang salamat kaayo, Papa Tiago. Uwa ka ba naglaing taon din sa monasteryo? Tia Isabel, kini ang dapit nga gipahimutangan kanako sa Dios. Makapahuway og tarong ang akong kasing-kasing din ng dapita. Kung mahimo palang unta, kada adlaw mi si Papa Tiago mo nga mo bisita sa monasteryo. Apan dili mi makahimo. Kay bisan kamo nga mga madre,
Doon nagi adlaw nga gikahin para mahimong bisitahon mo sa monasteryo. Pasensya na kamo. Kana ang kabahin sa disiplina diri namo nga mga madre. Labi na cute nako nga usa ka mongha. Kansang tibuok kinabuhi, gigahin alang sa pagampo sa Dios. Naade mi ibalita nimo may tungod sa among sinagop. Sa imong isuon. Katong inyong giingon nga Basilio? Kumusta na di ay ang akong igsuon? Hapit na siya mahimong doktor. Mao ba, Papa? Maayo noon. Nalipay ko sa imong balita. Gasa sa Diyos diha kaninyo ang akong igsuon. Maayo kayo ang Diyos. Kay bisan, layo ko ninyo. Gitagaan mo niya ang pagong anak nga umaabot nga doktor. Aron dunay makaatiman sa inyong lawas. Maria Clara. Isabel, igo na ni Ana. Iro paghilag. Gimigaw na ko ni Maria Clara. Dugay pasab nga mga adlaw ang atong paabuton, Tiago. Usa ta makabisita niya pag-usab sa monasteryo. Kutsero, ihunong diha. Ako ang unang manaog, Isabel. Maayong hapon. Ni Asia. Dako na mong kalipay doon, Simon. Nga may bisita ka pag-usab sa mong panimay. Nalipay usab ako. Pasaylo nga nakadisturbo ako kaninyo. Gigutom ako o walay lain nakita niya kasakan gawa sa imong panimalay. Ako mubayad lang sa akong gikaw. Ayaw pagbayad. Bisan kinsa nga ilustrado nga mudayon sa kong panimay, magkakaon nga libre. Muchacha! Ang init nga sabaw, dali ah! Senyora! Don Simon, mangaon na kita. Sige na, Don Simon. Daghang salamat. Pero mahimo ba nga mag-ampo o na kita? Sige. Maoy among batasan dinhi nga mag-ampo daan sa dili pa mangaon. Sige, Tiago. Ikaw ang mangu sa pag-ampo. Naunsa ka niya, Isabel. Ganong ako magyod? Ipakita nga reliyoso ka. Ayaw ko pagkauhawi. Nahipaw ka na ba ako? Ako na lang ang mangulo sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Kaayo ang hinyongas. Doon ay bisita si Papa Tiago o Tia Isabel? Kinsa makaning tawana? Pabo doon, Simon. Karon pa ko makakita niya ng tawana din sa San Diego. Sige. Lamian kayo na ako ang nagtudlo sa mga kusinin. Langyaw ka ni siya? Kalami sa pabaw. Okay, ako ang nagtudlo sa mga kusinin. Labong ang iyang bungot o doon na siya bigote. O nagsuloob siya og baga nga ang Diyos. Kinsa man kaning tawhana? Among kiduaw ang among anak katua sa monasteryo. Tuwa diya sa monasteryo ang inyong anak puyo. Ang among anak nga usa na karon kamungha. Siya si Maria Clara. Maria Clara? Kana ang iyang pangan, Don Simon.
Maria Clara. Nag-alagad siya sa Ginoo? Nakahukom siya nga magmadre. Human namatay ang iyang hinikugma. 13 katuig na ang milabay. Nahigugma pag-ayo si Maria Clara si ang hinigugma na si Senyorito Crisostomo Ibarra. Apa namatay siya, human kipusil sa mga Guardia Civil dito sa Suba. Giswayan unta ni Padre Damaso ug paminyo si Maria Clara og laing lalaki. Apan wa na nagpabuot si Maria Clara kag Padre Damaso. Mibahad si Maria Clara nga magpakamatay kung dili tugtan nga magmadre. Mao karon iyang gipuy-an sa tibuok iyang kinabuhi ang monasteryo. Oh. Kaluoy ni Maria Clara. Og buhi pa siguro karon si Senyorito Ibarra. Labing siguro nga dili siya magmadre. Og sila untang duha ang gihiusa sa Dios sa kaminyoon. Dili unta magmasulupon ang iyang kinabuhi kauban ni Senyorito Ibarra og sa ilang mga anak. Naluoy ako ni Maria Clara. Maayo unta og makabisita ako kaniya sa monasteryo. Imong bisitahon si Maria Clara? Yes, ako siya nga pangumusahon o sultihan sa inyong maayong gawi, Jerry Nako. Lisod ang pagbisita ni Maria Clara sa monasteryo. Dili siya basta-basta nga paatubangon og bisita. Mao ka na, Don Simon. Kay bisan kami, dili sayon nga magabisita kaniya. Mulabay pa ang daghang mga adlaw. Una may magabisita kaniya sa monasteryo. Dunay pitsa nga angayan namong tumanon alang sa adlaw sa pagbisita. Mao ba di ay? O kaluoy in town ni Maria Clara. Ayong hapon. Basilio! Basilio, anak. Pamina ko pa. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Pamina ko, Tia Isabel. Kaluyan ka sa Diyos. Lingkod palihog iyo. O bani kami sa pagkaon? Maayong hapon, Senyorito. Maayong hapon usab kanimo. Basilio, siya si Don Simon. Don Simon, siya ang akong anak na doktor, si Basilio. Dili pa ko doktor. Padong pa lang. Kun buligan sa Dios. Mao ba? Gikalipay ko nga gikaila ko ikaw, Dr. Basilio. Dawata ang akong kamot. Gikalipay ko usab nga gikahimamat ko ikaw, Don Simon. Niya na pod mga Guardia Civil sa akong tindahan. Ako hatlok niya sila. Sige na sila utang. Hoy! Daga mo kuha ako tindahan ha? Inyo payat ha? Escriben mo ilalista ni Antegidad. Hala! Ikahatag na po papel. Ikautang na po na ako tindahan. Ako Loki. Loki na po ko ini. Kamu kuha ako tindahan. Wapayat! Kiroga? Unsa nahitabo? Don Timon! Don Timon! Sila utang na po sa ako, Don Timon. Sila sige utang wapayat! Come on! Inyo na para si Kiroga. No tenemos dinero. Wala day kamoy sa lapi nga ibayad. Apan maayo mo nang mangutang nga wala bayad.
Bayari ninyo si Quiroga. Sige tawa. Sige tawa. Yan el resto para Pider. Kamo manangutana kung kinsa ako nga mumanto kaninyo. Ako si Don Simon. Ako ang Eminencia Negra ni Kapitan General. Oh! No le creemos! Dili kamo mutuo kanako. Kay dili man kamo mutuo. Akong panhion karon dayon si Kapitan General de la Torre. Sabi ki el Kapitan General. Sige, adto na ko. Akong panhion si Kapitan General de la Torre. Aron mamoy mubayad sa inyong utang. No hagas eso, señor. Mga hadlok kamo. Señor! Señor! Hala! Sinasaludo sa imo, Don Timon! Hote ninyo o bayad si Quiroga sa inyong utang. Sí, señor. Don Timon! Salamat. Quiroga? Don Timon? Sila mubayad na nimo. Salamat! Kapayata sila ilautang na ako. Hoy, ikaw punguton! Punguton! Ikaw bayad utang ha? Ikaw hulot bayad imo utang ha? Ikaw bayad o sa tobo! Ha? Ikaw sabot ba? Ikaw sabot ba? Kalamba! Juliana, dawata na palihog. Unsa man ni? Tinapanan nga isda. Akong gihapit og palit sa lungsod aron inyong masuwa. Daghang salamat kaayo ani ha. Naibaw ka na dinhi sa among bukid. Makasuwa lang mi og lami kun makalugsong sa lungsod. Maayo na kaayo ni. Amo ning isubak sa utan. Og lami na kaayo para namo nga mga kapos. Pasaylo ako nga ako lang gitug-an nimo ang amo kapupre dinhi. Nagkasabot ko. Sa gikaingon ko na. Wa na ko kalimti ang akong kakabus. Gikan pud ko sa kakabus. Ako si Basilio. Akong igsoon si Crispin. Tungod sa among kapobre, gipasulod mi ni Nanay Sisa sa pagkasakristan. Gibunog mi duha sa sakristan mayor. Human pa sa nginlisa sa kuras si Crispin nga nagawat. Nakaikyas ko og nabiyaan ako si Crispin. Nabuang si Nanay Sisa tungod sa kagul o pangita na mo. Namatay siya. Nga nagpangita sa akong igsoon. O hangtod karon. Wa pala ko makiti si Crispin. Basilio. Mauga kong maghisikot o kakabus. Ako po nang naagyan. Ang nakalahi lang sa atong kahimtang kay nasagop ko og adunahan. Ilang giila isip tinuod nga anak. Buhong sa pagpangka. Ilang gipatungha ang tud nga naingon ani ko. Maayo ka. Kay bisan sa imong pagkalukapas sa kasakit. Apan may mga bukton ang mipabarog kanimo alang sa maayong kapalaran. Apan ako, kining akong kakabus og mga kasakit.
Ako kining antuson hangtod sa akong lubnganan. Juliana, dili ko makatugot nga mag-antos ka. Ang imong pag-antos mitusok sa akong kasing-kasing ug nagtimaan usab sa akong kasubanan. Basilio, dawata ang akong gugma. Ug andam ang akong mga bukton sa pagsaknay kanimo aron ipalayo ka sa dapit nga nagtuot nimo sa kasakit. dili ingon anak kasayon, Basilio. Juliana, basin ung nagtuo ka, nga tungod kay ikaw ilustrado o adunahan, sayo na lang nimong maangkon ang akong kukma. Dili pa handi ang bugti sa akong kasing-kasing. Ako lang kining ihatag sa lalaki nga tinuod na akong kimahal. Og lunsay nga nahigugma kanako. Juliana, wala ko magsalig sa mga maayong butang nga akong naangkon. Tuhoy, nga mahal ti ka. Ihigugma ko ikaw, Juliana. Miluhod ka sa akong atubangan. Pila ng balele, tayo galing. Sintang kay balele, pasin. Tiago. Isabel. Unsa man naging mo kiyupyop? Daw dili na ordinaryo nga tinustos. Kaisog ba anak baho? Malipong ko anak. Kabaho ni anak Tiago. Unsa man ka nga tabako, ha? Mao ni gitawag og apyan. Apyan? Oh, apyan. Tiago, dili ba nga ka ng apyan? Mao ka na ang tabak unon sa ubang mga inchik. Oh. Diin man na di mo? Ihatag bitaw ni sa kong amigong insect. Oh, Tiago, sa akong nahibawan, ang apyan makaadi ka na og makadaot sa utok. Kung tinuod pa na, nganong gitugtan man na sa gobyernong Espanya ang pagpananom o pagpamaligya og apyan ining nasura. Wa ko mahibaw. Oy, hunungan na ka ng pagsigim og suyop sa apyan. Hunungan na ka na, Tiago. Oh. Tiago? Pasaylo ako, Basilio. Juliana. Dili pa na ako ikatugyan ng akong kukma nimo. Unsay but ipasabot ni anak. Taga ipagkuugdugang panahon sa paghuna-una. Unsay nahitabo nimo? Abi ko, imo nang gibalibaran ang akong kugma. Nalipay ko nga doon na pa di paglaom. Andam ko magpaabot, Juliana. Magpaabot ko hangtod nga imong kaluyan ang akong gugma. Oh, si Papa Tiago. Malipayon mag-ayo? Papa Tiago! Unsa ni tabot mo pa? Ako tanda ka kung saan tabot ako? Ha? Tanawag na usa ko! Ah!
Basilio, may abot ka na iyo. Tia Isabel, ang sinitabo ni Papa Tiago. Kaganina, ako siyang nakitaan nga nagsigi og yup-yup sa apya. Unsa? Miyup-yup si Papa Tiago sa apyan? Makaadik ang apyan o makadaot sa utok? Ako siya kibadlong. Apanwa ni patuo. Papa Tiago. Kinsa maga? Si Basilio ko pa. Ang imong anak. Anak! Wako yan nagapinunitan! Dili tika anak! Anak ka sa buang! Papa Tiago. Di ba anak ka man sa buang? Uwa sa saktong panguna-una si Papa ni mo, Tiago. Sapta siya. Sakto siya, Tia Isabel. Dili ko tinuod niyang anak. Anak ko sa buang nga inyong napunitan. Basilio! Kaluoy ni Lolo Celo. Pwerte ang taon niyang higop sa sabaw sa utan. Nagisubakan og tinapanan nga gidalan ni Basilio. Kaon nga, guya nga. Mukaon ako ron, Lo Celo. Makahilo? Makahilo na? Dili na makahilo. Matod ko, mukaon ron ko. Ko? Ako ba? Mukaon ko? Ako, mukaon. Mukaon? Oo. Laman kausugan. Luya pa na mo ni Uy. Nagahul-hangul man mi sa kaon. Iho Basilio, unsay nahitabo kang papa ni mo, Tiago? Nakatuog siya, Tia Isabel. Human makainom sa akong gihatag niyang tambal. Unsay nahitabo ka niya, iho? Nganong wa na siya sa saktong panimuot? Sakto ka, Tia Isabel. Ang apyan nga iyang gihit-hit ang nakaingon nga nawa ang maay niyang pangisip. Diyos mio! Nabuang na si Tiago! Temporaryo lang ang pagkawagtang sa maay niyang pangisip, Tia. Sa pagtuon ako sa medisina, ang apyan makaadik sa tao. Nagpasabot nga kung matilawan kini, magpangita na ang makatilaw ni ini. O kung himuon ang batasan ang pagyup-yup ni ini, ang epekto nga gawa sa sakit sa lawas, hingpit kining makabuang sa tao nga mogamit ni ini. Kinuo ko. Naunsa man pod kini si Tiago. Nga samtang nagkatiguang, miapil man ni anang bisyo sa apyan. Adios patria adorada, Reyon del Sol querida. Ang apyan mao kana ang opium. Ang opium gikan sa usa ka tanom nga makaadik. Sa panahon sa mga katsila, wa pagidili ang opium. Atong balikan mga kasama ang sugilanon. Iho Basilio, kuningon ana di ay kangilad ang epekto sa apyan. Angay na kining idili sa gobyerno. Kanaunta ang angay buhaton sa gobyernong Espanya.
Kay dili lang ang mga batanon ang naadik sa apyan. Apil na ang mga tigulang. Ug usa na niya nas Papa Tiago. Kiroga, kumusta na ang imong negosyo? Timon, tila minus na abuso sa ako. Hadlok sila sa emo. Onsa ka man di ay Simon. Hadlok man mga abusado opisyal ni mo. At ang mga Guardia Civil, hadlok sa emo. Well, akong higala ang Kapitan General. Na-headlock sila sa Kapitan General. Ha? Okay, suod man akong higala sa Kapitan General. Taas sila pagtahog nako. Ikaw silti dyan abot ka ako kinambuhi Simon. Ako pasalamat ako sa emo. Ikaw ako anghel mapalantay. Kiroga. Ako na ihurot og hatag ang tanan nako nga mga alahas nimo. Unta? Ako to yan sa emo. Wala makatiaw. Ako daw ito emo hatag alahas. Pero dunay kondisyon. Kondisyon? Bita usa kondisyon. Ako sukot. Ako ihatag nimo tanan nakong alahas kung matuman. Kung makatuman ka sa ako kondisyon. Kondisyon ako tukot. Alright. Akong ihatag nimo ang tanan nakong mga alahas kung dili ka na mayungit og istorya. Yan na kondisyon? Talaga? Ako yung Ako to, dili ka kamauti-aw. Ako to, ikaw, Helios. Karod ba ko gatiyaw? Ikaw salig, ako yung ha? Kalon, ako pod, pabilada nimo. Ako tindahan. Kung ikaw, tuman ako kondisyon. Wow. Unsa man kana nga kondisyon? Kung ikaw, kamao istorya, dili Islam. Sayon ra kana kirogas. Hindi ko na be, ikaw litok aneh, dili Islam ha? Day, ako pamati Unsa ganit to? Ikaw talong litok aneh ha? Dili Islam ha? Day, ako pamati Tay, ako pamatya. Ikaw dili ka mo litok! Juliana. Basilio? Mibalik ko kay subling pangayoon ang imong gugma. Kung angayan ko man ikaw ngay kukmaon. Apa nang imo kabantog, dili angayan ka nako nga usalang katinamay. Managsama lang ang atong kahimtang Juliana. Ang kasing-kasing nga nahigugma, dili magakita kung unsa ka kabus o ang kaadunahan. Ang mahinungdanon, nga matuman lang ang dugay ng gipangandoy sa dughan. Apan dili ka ba mauwaw? Sasama na ko nga usalang kapobre nga taga-bukid. Ang sama ka ni mo, Juliana. Akong ikapasigarbo sa tibuok kalibutan. Basilio? Kaloy ikining kasing-kasing nga nangandoy sa imong gugma. Dili lang kaluoy ang akong kipati, tiyak nimo. Magpakauwawang akong kalag sa pag-ingon. Nga dako kauglo na sa akong kasing-kasing. Juliana, nagpasabot ba nga imo nang gidawat ang akong gugma? Oo. Og unta, imo kining ampingan
og dili pasakitan. Juliana, pagkamalipayon ko karon. Akong isaan nimo nga akong ampingan ang atong gugma. Senyor? Senyor, sa may nahitabo ka ni mo, senyor? Kapoy ang akong lawas. Ano? Wa pa rin ba miabot si Senyorito Basilio? Unsaon man ni ini karon? Ang Senyora Isabel at pa usab sa simbahan. Mga karahaw sila! Hala, oy? Dito sila magatambal aning akong sakit. Ang magatambal nako, ang akong tabag-unon nga apyan. Hala, senyor. Nagatugon tong Senyorito Basilio. Nadili ka patabakon og apyan. Madaot ang imong lawas, ana. Makabuang ko nun ang apyan. Husay makabuang? Siya ang buang! Hala, oy? Kuha ang akong apyan! Unsay kuhaon yan? Kuha ang akong tabag-unon nga apyan. Kay kayup-yupon ako! Hala, senyor! Naadi ka na kayo sa apyan, senyor! Kuha ang akong apyan! Saan ko maniini karon, ay? Lihok na! Ay! Daghang salamat kay Juliana nga imong gidawat ang akong gugma. Akong lauman, nga wala ka na makak sa imong pagpati, tiri na ako. Wala ko mamakak, Juliana. Daghang salamat usab Basilio. Nga taliwala sa katimawa. May nakit-an ka pang kaanyag. Wala na laing babae nga makalabaw sa imong kaanyag. Tinuod ang akong istorya. Mao man ko. Doon na di ko ihatag nimo. Ihatag? Oh. Ug unta, imo ning ampingan. Unsa ka na, Basilio? Ini. Oh. Agnos? Wala pa ko'y laing bililhong butang nga ikahatag kanimo. Kining Agnos ang unang saksi sa atong gugma. Basilio. Bukhang imong palad. Ako nang kibuka ang akong palad. Yeah. Oh. Umipiyong ka. Og imong gitayon ang Agnos sa imong walang dughan. Ipapilit ko nining Agnos ang akong kasing-kasing. Dawata kini. Nga sama nga akong gihatag kanimo ang tibuok kong kasing-kasing. Basilio. Juliana. Imo na ang akong kasing-kasing. Gimahal ko ikaw, Juliana. Mahal ko sa ikaw, Basilio. Agnos, ibilin ko ikaw kang Juliana nga akong hinigugma. Oh. Ana-ana si imong palad ang Agnos. Handumanan ka na siya sa atong labing una o walay katapusang gugma. Juliana. Basilio. Atin ko pong sing-sing, medong yang pintukan sa Apit na taon maaning ang ako mga pananom.
Mga dagko na kayo og puso ang ako mga mais. Ug ang ako mga munggos ug kabatis. Namunga og maayo. Ay. Salamat kayo, Ginoo. Igatagan mo ako og grasya. Gabisan pa man og giangkod na sa simbahan kining yutaa nga akong gitikan. Apan wa mo kami pasagdi. O Diyos ko. Kung maani ko na sila, makapatukod na siguro ko og bahay nga tabla. Iyan na po sila. Naaka sila'y tuyo ka na ako. Apan, bago pa lang ko nakabayad sa akong abang sa 30 ka piso. ¿Cómo está, mi amigo? Nangumusta siya ka na ako. Vive feliz, amigo! Senyor. Nalipay ko nga nagtanaw sa akong mga pananom nga mayo ang tubo. El buen desarrollo. Senyor. Mayo kining kalambuan. Gibuligan sa Diyos ang akong kakugi. Usted le debí a la iglesia. Unsa? Utangan pa ako sa simbahan? Pero senyor, wa naman ko'y utang. Nakabayad na ko sa 30 ka piso nga abang. No te quieres. Nganong di man kumureklamo nga wa man ko'y utang, senyor. Usted tiene una deuda. Diyos ko, utangan pa ko? Wala ko'y utang, senyor. Nabayaran na ako ang 30 ka piso. Eso no está suficiente. Dili pa igo. Senyor, wato'y kuwang ang 30 ka piso nga akong giabang ni taon. Esa es una cantidad pequeña. Ha? Gamay ra to? O sa may buti mo ipasabot, senyor? 30 pesos es demasiado poco. Ginoo ko. Gamay ra ang 30 ka piso? Usted paga 50 pesos. Pabayron ko og 50 ka piso? Nga naman, senyor? Eso es un aumento. Unsa? Kana ang uminto sa akong abang? Senyor, kadali ra man kong uminto. Senyor, maglisod ako og abang, ana. No se puede pagar. Senyor, senyor. Dili ko kabayad, ana. Sal de esta tierra. Unsa? Papahawaon ko ninyo sa gitikan kong yuta, senyor. Pero, senyor, ayaw lang itawag ko papahawaan, senyor. Sige, sige. Mabayad ako sa 50 ka piso nga abang. Muy buena. Diyos ko, akong isalig kanimo sila si Papa Tiago o Tia Isabel. Ayaw silang pasakti, O Diyos. O Diyos, anaa kanimo ang tinuod o hingpit nga kalipay. Ako usab nga iampo ang imong katawhan sa tibuok kalibutan alang sa kapasayloan sa ilang sala. Pasaylua kami, Diyos ko, sa among pagkamalapason. Nagkagrabe naman ang imong sakit, Patiago. Maayo nga madala ka nagtambalanan. Anak, di ko magpadaog tambalanan. Mahadlok ko nga ibutang og tambalanan.
ikaw na lang ang tambal ako, iyo. Oh, oo. Magkahimo ko sa pagtambal nimo. Apan, kuwang pa ang akong kahimanan sa pagpanambal. Mayo sa tambalanan kay dunay igong kahimanan sa pagtambal sa imong sakit. Basta, dili ko gustong magpadahas tambalanan. Patiago, hunungan na ka na pagsigi ni mo giyup-yup sa apyan. Kana ang dakong hinungdan nga nasakit ka. Pasaylo ako, iyo. Apan kalipay na ko ang pagtabako og apyan. Patiago, nagluwa ka nagdugo. Akong hilingon og balik ang imong lawas. Tay Silo, ipasakaan nila ang abang sa tuyuta. Ha? Ipasakaan. Kagaan? Pasakaan. Sakaan? Oo, tay. Pasakaan ang abang. Kabang? Abang. Abang? Pasakaan ang abang. Pasakaan ng abang? Oo, tay. Pasakaan ang abang sa atong yuta. Ha? Pasakaan ang abang sa atong yuta. Yuta? Oo. Pasakaan ang abang sa yuta. Pasakaan ang abang sa yuta? Oo, tay. Gikan sa 30 ka piso matag tuig, gihimo na sa simbahan nga 50 ka piso matag tuig. Ha? 50 ka piso. Ha? 50. Kanta? 50. 50? Oo. Talipay naman unta ko nga maayo na unta ang abot sa ako pananom. Makapatukod na unta taong bahay nga tablatay. Apan pakyas ko kay ila bang ipasakaan ang abang. Abang? Oo, tay. Pasakaan ng abang o 50? Oo. Ginaog-naog naman tagmahayo ini, tay. Talis. Watay kong kusog sa pagsukol sa simbahan o sa mga pari nga nangilog sa tunyota. Silang gamhanan o gikaduha sa Diyos dinhi sa kalibutan. Kasayang, tay. Sayang kayo ang 50 ka piso. Dako na kayo ng kandidara sa pagtabang sa atong panginabuhi. Ha? Gisayangan ko sa 50 ka piso. Unsa? Sayang. Yang? Sayang. Ay, sayang. Oo, tay. Sayang kayo ang 50 ka piso. Ay, Talis. Eto na lang anaron ng atong kugalingon nga mudawa sa sakit na kamaturan. Sa dihang gipaabang kag 30 ka piso, gitambagan ko ikaw. Nga isipon nga ang maong nga salapi.
isipon na lang nagkaon sa buhaya. Karon nagpatas ang abang ngadto sa 50 ka piso. Huna-huna lang nga nidako na ang buhaya. Tay Silo. Daghang salamat anak sa iyong pag-ayos akong sakit. Ayaw ka na kuna-una apa. Katungdanan ako nga serbisyuhan ka. Gawas pa. Dili pa kiniigo. Aron mabayaran ka sa iyong Ayaw na pagsulti ni Ana. Dili ko gusto nga balik-balikon mo ang kagahapon. Anak, ikaw Basilio. Tinuod ka anak. Teka, salamat pa. O, wa ka pa hingpit maayo. Temporaryo pa lang ang imong kaayuhan. Paminaw na ko anak. Maayo na ko sa hingpit. Wa ka pa hingpit nga maayo. Mubalik na imo sakit kung magsigi ka pagyup-yup sa apyan. Panagsaan lang anak. Lami manggod ng apyan. Bisan panagsa pa. Hunungan na ka ng bisyuha kay makadaot ka na si mong lawas. Anak. Akong tumanon ang imong mando. Daghang salamat pa. Basilio, pagkabulahan ko nga nagkaanak nimo, nga mapinanggaon sa man. Ayaw ka bala ka anak. Kay ikaw ang makapanunod sa tanan kong katigayunan. Ampingi unya ang tanan kong katigayunan kung mamatay na ko. Oh, Patiago. Magapasalig ka ba ka nako, niya na, iho? Bisan og dili pa ko nimo hatagan sa imong katigayunan. Gimahal ko ikaw pa. Ug ayaw pagiskot anang kamatayon. Pagagsakol mo anak. Iho. Pinangga ko ikaw. Pinangga ko usab ikaw, Patiago. Sama ko ikaw ka pinangga sa mong isuod ka si Maria Clara. Patiago. Mihila ka. Nahinumdok na ko sa imong isuod. Usamot ka kagul ni anak kung magsigi ka ni kun ako na. Mas may pa ni mong buhaton, no? Mao ang paglingaw-lingaw. Dali, kuyog ta. Asa ba tayo? Maglingaw-lingaw ta. O banante karon sa pagpamuwang? Pagpamuwang? Sige, iho. Kaya akong itari pag-usap ang akong buyugon. Sige! Sige, pabuyugon! Gala! Niatras si mong kontra! Kumbati pa! Kana! Nita king na tiyan si mong kontra! Kana! Liuga si mong tari! Sige, kupugi bayo! Kupugi! Buyugon! Bangun buyugon! Napildi ang akong buyugon! Patiago! Ako buyugon! Napildi ang akong... Ba? Pasag dilag napildi ang buyugon. Makakita kapag laing buyugon. Dili. Kana si buyugon ang pinakapaborito na kong manok. Buyugon! Bangon, buyugon! Saglit na walang tigil, bawat sandali mundo. Ang aming walang tandang ay nanalo sa sabong. Tia Isabel, madto na ko sa Manila. Ako lang asikasuhon ang akong lisensya sa medisina. Si Papa ni mo, Tiago. Piskay namin noon ang iyang panglawas. Apan, bantay lang ninyo nga dili magsigig suyop anang apyan. Dili ra bagyod na mo patuo ang imong amahan. Senyorita! Oh, ngano ka sinang? Si
senyor! Si Senyor Tiago! Oh, ha? Naunsa si Papa Tiago? Papa Tiago, unsa imong gipamati sa imong lawas? Naguol ko. Unsa may imong gikagulan? Naguol ko ni Buyogon. Patiago, hunungan na ka ng imong kaguol sa Buyogon. Ayaw palabi kaguolan ng manok? Bitaw, Nyar. Ay, sige, kaguol ni Buyogon, Nyar, ay. Kung ganong di bang ko maguol, nga pinangga ko man to si Buyogon. Hala, pinangga mo po na ako, Nyar, si Buyogon, Nyar. Ako na gani na nga gitarong o pahimutang ang lawas ni Buyogon. Hain man di mo gibutang apat ang lawas ni Buyogon. Dito ay, ako nang gipahimutang og tarong skalaha. Usa? Oh. Sige, Tia Isabel. Ka muna na palihog ang atiman ni Papa Tiago. Kami ang mahibaw niya, iho. Paamin ako, Tia. Kaluyan ka sa Diyos, iho. Adto na ko, Tia. Ubay-ubay nga mga tao ang sakyan nining maong barko. Silyo! Oh! Silyo! Isa gani! Mayo na kadungan taog sakay sa barko. Nalipay sab ko nga doon ako'y higala nga kauban ko usab sakay nining barko ha. Uy, tuod eh. Silyo, asa man ka paingon? Akong giproseso ang akong lisensya sa medisina. Oo di ay. Ayaw ka diha. Kay hapit ka mamahimong doktor. Ikaw sab, hapit ka na mahimong abogado. Ang Diyos nga labing gamhanan, nga manggiluy-on og akong kasandigan. Nag-agad kaniya ang akong kapalaran. Huwag yapon mo pa sa inyong pagkamakata. Paminaw ko. Hindi ka ng babae ang nalingla sa imong mga balak. Nasayop ka og istorya o akong higala. Ang akong balak dili pagpanglingla. Balak kini sa gugma. Alang lang sa babae nga ning dughan nga nag-inusara. Siya way lain. Si Inday Paulita. Indot no? Paulita? Kinsa mas Paulita? Si Paulita, good. Si Paulita Gomez ba? Ang pagumangkon din ni Dunya Victorina. Sakto ka. Mao na. Unya, dahil gina si Paulita sa imong gugma. Oh, Paulita. Bituon ka sa akong mga mata. Perlas sa akong panumduman, sa akong mga danggo, ikaw bulawan. Rayna ka sa akong palasyo, imo kong ulipon. Ang ulipon sa pagigugma kanimo. Oh, Paulita. Nindot to! Nindot ay. Uy! Sino yung tamo inyong barko? Napahong ang andar sa barko. Kalma lang kamo! Kalma lang! Doon na rin kamay ka problema sa makina! Ay, pasayluan ninyo, sinyora! Ang tawag mo, naon sa balik imong barko, Kapitan! Pasayluan, sinyora! Huwag ka katarong ang imong barko! Ibalas silang mga Indio nga sakay ani! Ni adi si Dunya Victorina. Pweset ang mga Indio! Mapaitas ang gihapon ng sultanan at guwanga. Wa siya respeto sa 99% sa mga Indio nga sakay ni barko ha. Kalakot! Magkalakot ang mga Indio! Naglagot siya sa mga Indio.
Waya tanawa ang iyang hitsura. Kung wa pa niya ligo ang pulbos. Otro sab na mulutaw ang iyang pagka-Indio. Kainsa! Kilood ko! Weh! Mibalik na kaandar ang barko. Benzaib, unsa pa ka nang imong gisuwat? Unsa man na? Tanawa Padre Camora kung unsa akong gihimo. Oh. Barko ka na nga naglawig sa tubig. Oo. Akong gidrawing kining barko nga tabo. Ah. Tinuod. Ilustrasyon ka na sa barko nga itong gisakyan karon. Sakto ka, Padre Camora. Tanawa. Nganong imo ka naghimo, ha? Tigbalita ko. Usa ka journalist. Nahibaw ka na. Ug nahibaw ka na nako. Taas kong kalibre nga tigbalita. Tanang anggulo sa mga balita, dili nako si pihaton. Mao ba? Oo. Ug unsa na imong gisuwat sa ubos sa ilustrasyon sa barko? Tanawa. Akong gisuwat din ang akong naobserbahan sa barko nga tabo. Akong gisuwat nga sa buwan sa Disyembre, usa ka barko nga tabo ang naglawig suba sa Pasig ug paingon ngadto sa Laguna. Nga kining barkuha porma og lingin nga susama sa tabo. Nga puti ang pintal sa barko. Hugaw ug daghang taya kini barkuha. Apan puno sa mga pasahero. Nga kining barkuha dunay duha ka lugar alang sa mga pasahero. Kaobserbar ba ka ni? Tanawa. Ang sa ibabaw mao ang kubyerta nga aton himutangan. Din anaa ang mga hamiling pasahero sama nimo. Pari ka, nako, mga journalist ug sa mga ilustrado. Ang ikaduha nga lugar nining barkuha mao ang sa ubos nga bahin. Alimuot. Init kayo kay duol sa makina. Sila ang utangan sa mga pasahero nga Indio. Unsa, Padre Camora, nibilib ka ba nako sa kabahuglagway aning barkuha? Benzaib. Mayon nimong pagkahulagway ang barko nga tabo. Adios patria adorada, región del sol querida. Sa chapter 1 sa El Filibustrismo ni Rizal, ang barko nga tabo gihulagway nga porma og lingin. Ayaw mo kalibog sa termino nga tabo, kay Tagalog kini nga termino. Ang tabo sa atong tinulungan nagkahulugan og kabo, sama sa kabo sa tubig. Ang barko nga nahiskutan porma og kabo. Atong balikan ang sugilanon. Unsa man pud ning barko nga tabo, nga labihan man kahinay sa paglawig. Ako po nagisuwat din Padre Camora, nga ang barko nga tabo hinay kayo sa paglawig. Sige kaingon ko na, bisan asa ko punta, tanang mga anggulo sa balita ako makuha. Siguro, ibaw ka. Ako ra ang tao nga nangkahibaw sa halos tanan nga kasaysayan sa tanang mga dapit sa kalibutan. Labi na sa Pilipinas. I know almost everything aning nasura. Pagka-bright din ako. Mutuo ko na Ben nga bright ka. Og tungod sa imong ka-bright, ang imong porma og kwadro, murag diksyonaryo. Sakto ka! Say porma kwadro akong tarong, ha?
Gikumidyan talang ka. Oh. Ben, nakakita ka? Kita, unsa ba? Wa ka kakita, ama. Uy, babae na po. Dali, kuyuki ko. Atong ila-ilahon ng mga maanyag ng mga babae. Buwiset ang mga Indio! Tiya Victorina, hulungan ang mong pagpagulpol. Gitanaw na sa mga pasahero. Maayo nang mahibaw sila, Paulita, kung kinsa ko. Oh, tanaw mo mga Indio! Wa mo makailan ako? Ako si Doña Doktora Victorina de Espadanya! Tiya Austin! Ayaw kong badluga, Paulita! Kapitan! Kahiday ba aning barko, ha? Mura ba ning alibango kahiday? Manduy ang imong bogo nga timonel nga adto agi ang nagdapitan, ha? Tanawa ang sibod ako, kapitan. Diha, Mabaw dihang dapitan, senyora. Mabaw. Masagad ang barko. Mga bogo mo! Indio mo og pangutok! Bogo! Tiya Victorina, hunungan ang imo pagpangasapa. Kundi pa lang tugod sa akong pag-apas at akong bada nga si Tiburcio, di ko busakay aning barko, ha? Unsa man day, tiya? Tinod ang balita ni Tiyo Tiburcio? Wa ka di ay kahibaw, Paulita? Nahibaw ko nga gilayasan kaniya. Apan, uwag ko kahibaw kung sa rin nahitabo ni Tiyo Tiburcio. Gilayasan ko si Indio gadak ko. Maudi ay kadunay gitaban nga babay. Akong nabalitaan gatuan niya tabanag iyang babay sa Laguna. Mao nga sakay taron aning punyeta nga barko paigaw sa Laguna. Ikaw, Tiburcio! Imo kong gipalagot! Pantay ka lang na kong pasagpanti ka sa imong babae! Pantay ka na ko, Tiburcio, nga kimpanga kang dako! Victorina! Ben, sahib. Ben, kakita ka ng babae. Tipo ko, ana. Padre, kamura mo lagi inot kapag ana. Ha? Buwas ang kay pili, no? Tarantado. Dili ka ng tiguang. Kanang iyang kuyog na patanon. Abdi ka ginagyapag, babae. Ayaw nang ibalik-balik. Mauwaw ta. Happy ba na akong mahurot ng imong uwaw? Tarantado ka, Ben Saib. Murakag, nakaistorya o dili pare. Bisan o higala ko na mo apan pare ko, ha? Timan ina, ayaw ko sayon na og istorya nga maka-insulto na ako. Ipaus lang ko. Di na ta maglalis. Tana-tana, atong ila-ilahon. Sige. Kay gusto sab ko makikimamat anang batanon ug maaniyag nga dalaga. Tarantado. Katilaw ka ni Kumos, pare. Ako'y nakauna niya. Kanang tiguang ang imo. Ayaw pakigribal na ko kay pare ko. Pweset yun yung biyahia. Ang mga Indio ang nagdadibalas din, he. Pweset.
buhisit! Maayong buntag. Oh. Mahimo bang makaila sa maaniya nga binibini? Oh, ay gadong kong dili. Ang imong kuyog ang gusto na kong ikaila. Kaya gadong magmakikila-ila ka sa akong pag-umangkon? Aron imong pangulitawhan? Wa ka mauwaw! Senyora, pari ko. Kaya man og pari ka. Pasaylo, padre. Ay, wa ka manggod magsulob og sultana. Ayaw ka na kuna-kuna. Ako di ay si Padre Camora. Paamin ako sa ibong kamot, Padre Camora. Ako di ay si Doktora Victorina. O gikalipay ko nga nakaila ko ikaw, Padre Camora. Mauusab ako, Doktora Victorina. O kinig akong pag-ubangkon, maunesi. Pasaylo, Padre. Kalit mang dawa ang akong pag-ubangkon sa akong tupad. Pagkawahi ayo aning pagkabutang. Maayo pagwa. Kita lang una ang mag-istorya, Padre. Wa naman ko'y bana. Naimuwag si Paulita siya riyan. Igayon ko na nga mag-istorya nito ha. Ako siyang ulon. Huwag siya kabantay ka na ako. Paulita? Isa gani? Nialagi ka? Paingon ko sa Laguna. Ikaw? Ako gikuyugan si Tia Victorina. Kumusta ka na? Maayo naman. Ikaw, kumusta ka naman, Isagani? Aniya? Padayon nagmasulupon kining kasing-kasing. Nagmasulupon? Nga naman? Nagmasulupon nga naghandom sa babae nga akong gigugma. Kung mao ka na, adtuan na ang babae nga imong gigugma. Parang dili ka na magmasalupon. Hindi na siya karon sa akong natubangan. Isa ka ni. Paulita, ikaw ang babae nga gipangandoy sa akong kasing-kasing. Isa ka ni. Gigugma ko ikaw, Paulita. Pasiluan nga dinindapita ko nagtuan ang akong gugma. Saksi ang mga balod sa suba sa akong pagpangga. Gigugma ko ikaw, mahal kong Paulita. Kaloy ang kasing-kasing nga kanino nangilaba. Isa ka ni. Nagtapok ang mga ilustrado din sa kopyata sa Ngayon na kayo mo panabot. Mudoon ko nila. Kinahanglan nga di ko magpalupig nila sa diskusyon. Ayaw mong tuuan ang istorya lang. Kinahanglan dunay ebidensya. Kay unsa man nga ebidensya, ha, Ben Saib? Dili ba tuigo ng ebidensya? Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias.
May ayong buntag. Mahimo bang makaapil ko sa inyong diskusyon? Usa ko ka-ilustrado. Ako si Doña Doktora Victorina. Isa kani, tagay-una ko og panahon nga magunahon na sa imong gitanyag nga gugma. Andam ko magpaabot, Paulita. Ang bulan magpaabot ka sa amo salop ang adlaw. Ang adlaw makaanto sa paghuhat hantod nga mauman ang gabi. Ingon ana usab ang akong kasing-kasing. Andam kanunay nga magpaabot sa imong kaluoy. Paulita. Isa kani. Sabi ninyo, nanginahanglan ta og Obras del Puerto sa Pilipinas nga may katakos nga dungguan sa mga barko. Ibaw mo ana. Panalitan, namugna ang Puente del Capricho sa igsuon nato sa pagtuo. Pero wa matapos ang mao nga proyekto. Bisan og wa matapos, labihang liguna. Ug hangtod ron, buhi pa ang tetayan ug nakasugakod kini sa linong ug bagyo. Kanaunta ang akong iistorya ninyo. Apan, naunhan lang ko ni Binsaib. Wag yoy, maayong suba din sa Pilipinas. Sayon ra kanang pangitan og sumbad. Sa inan ka ng problema? Ang angay lang. Di na sa iyong problema ha. Watay maayong suba nga kagian og barko. Ang akong sa iyon ra nang istoryahon. Ang kinaat. Kadiot, atong una paminahon si Don Simon. Sige, Don Simon, padayon sa imong panahon. Nagalibog lang ako kung nganong ang maayong mando nga proyekto sa Espanya dinhi. Wala, dili man mapatuman. Dili matuman kay... Don Custodio, atong patiwason og istorya si Don Simon. Kinahanglan nga magmugna og kanal gikan sa agianan sa pagsulod o gawasanan sa tubig sa suba. Kanal nga agian sa tubig paingon sa Manila. Tabonan ang suba sa Pasig. Sa ingon nga paagi, dili mausik ang yuta o maminusa ng oras sa biyahe sa mga biyahidor. Mawala po ang ibabaw nga bahin sa suba nga makabalda sa biyahe sa mga barko. Yankee! Pasaylo adon Simon, apan dili ko uyon sa imong panahon. Daghang salapi ang magasto. Og sa mao nga proyekto, daghan sa mga natural nga bayhon sa mga lungsod ang maguba. Kung bugte sa mao nga proyekto, tunay mga maguba nga lungsod, buhaton ka na. Ang tuyo, mao nga dugang kalamboan, alang sa kataw. Apa nasa man mukuha og salapi nga gastuhon sa pag-sweldo sa mga trabahador? Dili sweldohan ang mga trabahador. Dili na mahimo. Mahimo ka na. Ang buhaton sa gobyerno, ang patabahuon sa proyekto, mao ang mga binilanggo o mga presidyaryo. Dili paigo ang mga binilanggo o mga presidyaryo. Kung dili sila paigo sa pagtrabaho sa proyekto, patabahoon ang katawhan. Patabahoon ang mga tigolang, ang mga
o litaw o ang mga batang lalaki. Imbes 15 ka adlaw ang himuon sa gobyerno sa pinugsanay nga pagpatrabaho sa katawan, himuon kining 3, 4 o 5 ka bulan nga pagpatrabaho. Kanang imong sugyot mahimo lang sa kapanahunan sa karaang Roma o sa Ehipto. O ipatuman ka na sa ato karong panahon, mahimo ka ng sukaranan sa pag-alsa sa katawan batok sa gobyerno. Pag-alsa? Oo mo na. Mualsa ang katawan kung pugson sa gobyerno sa pagpatrabaho. Yan o, dun ko studio. Mi alsa ba ang katawan sa Ehipto sa dihang gipugaw sila o patrabaho sa gobyerno? Mi alsa ba ang mga binilanggo nga Hudiyo batok ni Tito? Hinay kadi kaayo sa history o kasaysayan. Nakaako sa pag-istorya na nadirin ako? Imo ba kong ginsulto? Oh, no. Wala. Nagsulti lang ako sa tinuod nga akong naobserbahan nimo. Wa ko maglahom nga mapahitas-on ka. Nagarespeto ako sa imong pagtuo. Apan wala ako nagapataas sa akong kaugalingon. Maginahinay ka sa imong istorya. Timaning nga dili mga taga-Ehipto o mga Hudiyo ang imong gikaatuba. Mga Indiyo sila o may kinaiya nga mualsa kung pugson sa gobyerno sa pagtrabaho. Hinay kagihapon sa history sa imong kaugalingong nasod. Milabay na ang panahon nga giingon mo doon ko studio. Tanawa ang duha ka proyekto sa Los Baños. Nahimo ka na mga proyekto pinaagi sa pugos nga pagpatrabaho sa gobyerno sa mga Indio. Wala man lagi sila miyalasa sa gobyerno. Malipayan kayo sila sa isagaan ni Paulita nga nag-istorya. Oo. Nahinomdom na hinoong ko ni Juliana. Juliana. Mahal ko. Excuse kaninyo. Dawlaw ang iyang nakatunan alang ading daso sa mga Indio. Ayaw mo pagtuon niya. Langyaw siya ug wa masuwito nining nasura. Baka daot ang iyang panahom tungod kay wa pa niya kini gikonsulta sa mga opisyal sa gobyerno nga dugay nang nagpuyo nining nasura. Ug una ka ba'y kasugyot aron masulbad ang problema sa pagbiyahe sa katubigan? Ang gikaon sa mga binuhi nga itik sa taga Pateros o Pasig mao ang mga kuhol. Ang mga gagmayng kuhol makit-an sa daplin sa suba. Ang akong sugyot ingon ini, pugson ang tanang mga lungsod nga duol sa suba nga mamuhi og itik. Unsay kalabutan sa itik? Kung ang itik mutuka, makadala og lapok. Kung pirmihon nga dunay itik nga magsigi og tuka, mulawom ang mga daplin sa suba. Sa ingon nga paagi, ang mga itik makatabang og dako aron masulbad ang problema sa biyahe sa mabaw nga bahin sa katubigan.
muhatag ka ba nako og pagtugot nga akong suwaton ang mao nga panahon? Akong kalipay nga mabalita ang akong panahon. Pero, Don Custodio, Ngano, Dunya Victorina? kung magbuhi og itik, mudaghan ang balot. Pagkaluod, matabunan patas sa lapok. Oh, Isa gani. Murag maayo na kayo yung pinagtagad ni Paulita. ikaw ha? Kuwan lang. Daw dunay maayong tilimadon. Oh, yun na pa. Kumusta mo na sa papa ni mo? Tuwa lagi. Nagkasakit tungod sa pagsigit-hit sa apyan. Uy! Mihit-hit og apyan si Kapitan Tiago? Di ba maka-addict ng apyan? Oo. Pero mukawat yun hit-hit kunwa ako. Dili basad mahimo nga pirmi kong mag-apong niya. Daghan putag mga gimbuhaton alang sa nasod. Mayo kay nag-istorya ka kabahin sa nasod, Basilio. Daghan ng mga tinun-an ang misuporta sa atong plano nga magmugna og akademya alang sa pinulungang Espanyol. Nalipay ko sa imong gibalita nako. Usa ka espesyal nga tunghaan alang sa pinulungang Espanyol. Sa sistema karon sa atong edukasyon, mas gipanghimugatan ang pagtudlo sa Latin kaysa Espanyol. Og doon ako'y pagduda nga gituyo kini sa mga katsilat. Unsay but mo ipasabot isa gani? Daw gusto sa mga katsila nga dili ta makakaton og gusto sa Espanyol. Daw ang gobyernong Espanya dili gusto nga mabuka ang mga mata og nagtingwa silang tabunan ang atong mga dunggan. Kung musulti sila og Espanyol, daghan kanato ang dili makasabot, Basilio. Dakong babag ang pag-ila sa ilang abuso kung dili ta magkat-on sa kaugalingon nila pinulungan. Mahimong ilatang balikason apan dili kita makasabot. Kung doon na sila abuso, maglisod ta og reklamo. Kay dili man kita makapadayon sa ilang pinulungan. Doon na kay puntos yung pagduda. Ang mga katsila sayon nga makaabuso sa ilang kitawag og Indio. Gusto sa mga katsila nga ang mga Indio dunay mga mata apan dili makakita. Dunay mga dunggan apan dili kadungog. Dunay dila apan dili kareklamo sa ilang abuso. Doon na ba ko'y nailhan sa mga mianib na sa atong kausa alang sa pagtukod og akademyang katsila? Sila si Sandoval o Makaraig. Kauban sila sa atong kausa. Apan doon ay problema. Unsay problema? Daghan ng mga pari nga nagdumala sa tungaan sa mga katsila ang supak. Doon ay nagduda nga ang pagtukod og tungaan alang sa pinulungang Espanyol kabahin sa plano sa pag-alsa sa mga pilibustero. Naayong buntag. Don Simon, wa ko magdahom nga sakay po dahi kanining barko nga tabo. Doon ako ay importanteng lakaw sa akong negosyo. Don Simon, siya nga akong higala. Ang hapit na maabogado nga si Isagani. Isagani? Oh. Si Don Simon. Dawat ang akong kamot, Attorney Isagani. Gikalipay ko nga gikahimamat ko ikaw, Don Simon. Kumusta? Well, I'm so fine today, Attorney Isagani. Mayo, kay mibutang ka sa imong negosyo sa Pilipinas. Junay mi tambag nako nga dili maayo dinhi ang pagnegosyo og alahas kay gamay ra ang maka-afford og alahas. Ang mga pobre kuno dili makapalit og alahas. Dili na tinuod nga dili makapalit og alahas ang pobre, Don Simon. Ang labing tinuod nga makapalit ang pobre og alahas
Apan kanang butanga, wa kinang lanas sa mga pobre. Nakapasakit ba ko kanimo o istorya? Wa. Pasaylo asab nga imong nahatagan og lahi nga kahulugan ang akong ipanulti. Wala kanay problema. Basilio, doon ako'y dala nga beer o servisa. Mag-inom kita. Daghang salamat apan dili ko minom og serbisa. Mausab ako, Don Simon. Tubig ra akong inom. Matod ni Padre Camora nga ang pag-inom og daghang tubig ang hinungdan sa kakulang og kusog sa katawan sa Pilipinas. Sultihi si Padre Camora nga mas makaayo sa tanan ang pag-inom og tubig kaysa bino og serbisa. Mao pa? Igna si Padre Camora nga tamis imnon ang tubig apan makapatay og kayo. Mubukal kung moinit o kung masuko ang tubig, mahimo kining dagat nga mulumos sa katawhan o mupakurog sa kalibutan. Well, nakadaga ko kanimo isa gani. Ako nga sabtan ang kaligon o baraganan. Gikinahanglan ka sa nasod. Ako na lang ang muinom sa beer. Sige. Excuse kaninyo. Kinsa siya? Bago siya higala ni Papa Tiago. Gitahod siya bisan sa mga katsilan. Tungod kay nadungog nga suod siya higala sa Kapitan General. Mo ba? Siya nadunggan akong istorya. Si Don Simon, ang Kardinal Moreno o ang Eminencia Negra ni Kapitan General de la Torre. Pasayloa, Don Simon, sa pagtaas sa akong tingog diha kanimo. Ako ang mangayo o pasalaw nimo dun ko studio. Ato na tong kalimtan. Isip po sa kabiyahidor, daghan ang mga suba nga akong naadto. O nalingaw ako nga maminaw sa mga patuo-tuo nga istorya. Kining suba sa Pasig, Don Simon, doon ay mga patuo-tuo nga istorya ani. Oh, mao ba? Well, onsa man dun ko studio. Kini ang patuo-tuo nga istorya sa lapad nga bato sa Pasig. Sa karaang panahon, sa wa pa maabot ang mga katsila sa Pilipinas, gisimba sa mga tao ang lapad nga bato nga gituan nga gipuy-an sa mga espiritu. Sa dihang nawala ang pagtuo sa mga tao ngadto sa lapad nga bato, kini gihimo ng taguanan sa mga tulisan. Ilang giatangan ang mga nanakayan sa panahon na sa mga kapitan. Daghan ang mga sakayan ang kalit lang nalunod duol sa lapad nga bato. Oh, I see. Tiyay pa. Ako, doon na sa'y nahibawan nga patutuo nga istorya. Oh, unsa nga na nga patuo-tuo, Padre Florentino? Sa karaang panahon, usa ka ulitaw nga misaad nga magpakasal sa usa ka dalaga sa ilang lungsod. Naghuwat og hataas ka panahon ang dalaga. Hangtod nga naabtan siya sa paglapas sa iyang kabatan. Usa ka adlaw ni ana, nakabalita ang dalaga nga nahimo ng arsobispo sa Manila ang iyang hinigugma. Nagsulob siya og sapot sa lalaki ug nakikita siya sa arsobispo. Gipangayo sa babae ngadto sa arsobispo nga tumano ng iyang saad nga magpakasal.
Apan, may balibad ang iyang hinigugma tungod sa katarungan nga usa na siya ka-arsobispo o alagad sa Dios. Ang gihimo sa arsobispo mao nga iyang gipahimuan og langob ang babae. Ang langob gidayan-dayanan sa daghang mga bagon. Kinsay ngalan sa babae? Ang babae ginganlan og Doña Jeronima. Didto sa langob nagpuyo si Doña Jeronima. Og didto usab siya namatay. Siya nabantog nga usa ka engkantada tungod sa iyang kinaiya nga manglabay ngadto sa suba og mga kasangkapan nga bulawan. Niadtong karaang panahon, makaabot pa sa baba sa langob ang tubig sa suba. Apan kalit lang nga nalayo sa langob ang tubig sa suba. Daw sama sa pagkahilayo ni Doña Jeronima nga nalimtan na sa mga tao. Oh, mao ba di ay? Ako, doon na po ka-istorya nga patuotoan ng suba. Unsa kina Padre Salvi? Nitong karaang panahon, daghang mga buaya sa suba. Bangis o gutom ang mga buaya ug daghang mga sakayan ang ilang napalunod. Usa ka adlaw ni ana, may miagi ang usa ka insik nga way bunyag. Kalit nagpakita kaniya ang demonyo nga porma og buaya. Nangaliya ang insik kang San Nicolas ug kalit nga nahimong bato ang buaya. Nahimaw takaw. Magkahimuot tinuod ang mga patuto. Tuod ay. Isip usa ka tigbalita. Di ko basta-basta nga mutuuan ang butanga. Doon ako'y nadunggan aning suba. Unsa may kana? Nakadungog ba mo nga dunay napatay din nga nagngan sa pagkato ha? Guevara? Navarra ba to? Ibarra? Oo, si Ibarra. Akong nahibawaan nga dihang dapita o sa suba nga gigukod siya sa mga gwardya sivil. Gipusil siya. Wa na igkita ang yang patayng lawas. Pagkaluoy, gilamoy yang lawas ilawom sa suba. Kana ang gitawag og pinobre nga lubong. Wa siya makaangkon og gisinting lubong. Pilibustero unta siya. Ako nang gibalik-balik og sulti nga ang pilibustero magkakaya sa mahalon nga lubnganan. Uy. Unsay nahitabo nimo, Don Simon? Gikabuhi ako. Gikabuhi ka nga usa ka man unta ka biyahidor? Dili malikayan nga dunay kabuhion sa biyahe. Bisan dugay ng biyahidor. Bisan ang mga mananagat nga ang kinabuhi gigahin sa suba ug sa dagat. Dili kalikayan nga may panahon nga kabuhion aning suba. Tay Talis? Napuy-an na gyud nato ang bag-uhay nimong kipatukod nga balay nga tabla dinhi sa sapang. Gikaloy-an kita sa Dios, Juliana. Bisan og gipatas-an sa simbahan ang gipaabang sa gitikan akong yuta. Apan gitagaan kita sa Dios ug pamaagi nga muuswag ang atong panginabuhi, anak. Akong gipuno sa mga pananom ang atong uma. Hinungdan
nga ubay-ubay ang atong ani ug nakapatukod kita og balay nga tabla. Maayo unta tay, ug magpermi na ni. Inaot pa unta, anak. Kaya kung damgo nga makatiwas ka mo og tunga sa imong isuon nga mao si Tano. Tinuod ka tay? Oo, Liana. Naibaw ko nga naibog ka sa ubang mga batan-on dinhi nga nagtungha. Ug pangandoy ko usab nga makahuman ka og kurso ug adto patunghaon sa Manila. Sama ni Basilio nga adunay taas nga edukasyon. Tay Talis. Tay Talis. Doon nga nagsakay og kapayo. Niya sila hunong sa atong tugkaran, tay. Unsa makay ilang tuyo? Mayong hapon kaninyo, senyor. ¿Cómo está, mi amigo? Mayo ra akong kahimtang, senyor. Su cosecha es buena. Mayo ang akong ani? Igo-igo lang, senyor, nga makakaon ng tao ng akong pamilya. Oh, Ginoo ko. Dili baka di mo demanda na po kapatasan ang buwis. No temo que mi amigo. Wa ko mahadlok, senyor. Aparece en su rostro. Nakaila ka sa akong kahadlok sa akong naong, senyor? Tienes miedo. Natag-ana niya nga dibati ko kahadlok. Somos dos amigos. Oo, senyor. Managigala kita. Usted tiene una recompensa por el rey. Doon ako'y ganti gikan sa hari? Sí. Usted tiene una recompensa. Senyor, nganong dura mo ko'y ganti? Porque usted es un buen hombre. Kay maayo kong tao? O sa may hakong ganti, senyor? Solida una posesión de una cabeza. Himuong kong kabisa? Yo eres la cabeza de Sapang. Ako ang kabisa sa sapang? ¿Cómo cabeza? Recoja los impuestos. Gawas sa kong pagka... kabisa. Mangulikta usab ako og buhis? Sí. Daghang salamat sa imong tanyag, senyor. Apan dili ko kahimo sa pagpangulikta og buhis taon. Dili ko gustong mabiyaan ang akong uma. No se niegue la orden del rey. Dili ko mobalibad sa mando sa hari. Pero senyor, wa ba na ko'y katungod sa pagbalibad? Estás indio. Usted no tiene derecho. Tungod pa lang kay indio ko. Wa na ko'y katungod. Siga el orden. Indio, caramba! Oo, senyor. Mutuman ko. Unsa to, Talis? Kabisa. Bisa? Kabisa. Kabisa. O, tay. Ibuong kong kabisa sa sapang. Kabisa sa sapang? Oo, tay, Silo. Apan dili lang ka na ang akong trabaho, tay. Gihibo pa ko nilang kobrador sa buhis. Kobrador sa buhis. Ha? Kobrador sa buhis, tay. Kobrador sa buhis? Oo, tay. Nganong na problema man ka na? Mayo noon ka na kanay posisyon sa gobyerno.
Tay, mabiyaan ko ang atong uma. Diha sa umatam asinso og gamay ug nakabalay ta og tabla. Ha? Mabiyaan ang atong uma. Ay, balibad. Pero tay, dili pa balibad ang nagpailang sinugo sa hari. Ha? Ang sinugo sa hari, dili pa balibad. Oh. Ay, ayaw na lagreklamo, Talis. Sa dihang gipabang ka og 30 ka piso, gitambagan ko ikaw. Ngay sipon nga kinigikaon sa buaya. Sa dihang nitaas ang abang og 50 ka piso, gingnan ko ikaw. Ngay sipon lang nga midako ng buaya. Ug karon nga daw misamot na kalisod ang imong pagtikad sa yuta. Ang tambag ko kanimo, ngay sipon lang nga niabot ang mga kaliwat sa buaya. Tay Silo. May balik lagi ka, Basilio. Angay mo pa ba ka nang ipangutana di rin ako, Juliana? Nagtuo manggod ko nga. Lunsay ang akong gugma. Dili tiaw ang akong pagbati di nimo. Ikaw ang himuon akong asawa. O magmog na tag malipayong pamilya. Kauban ang atong mga anak. Basilio. Juliana. Kasayo man nato nga nakiskot og minyo, uy. Gituganan ko lang ikaw daan sa maayo na akong plano alang sa atong gugma. Basilio. Kumusta ang bago nimong trabaho, Talis? Dili na ko kagwanta, Tay Silo. Ha? Dili na ko gusto ang pagpagulikta og buhis. Bation ko og kaluoy ngadto sa mga gagmay negosyante nga kolektahan pa og buhis. His? Dili na ko mangulikta og buhis, tay. Muundang ko sa kontrabaho sa gobyerno sa Espanya. Mas mahal na ako ang pagtikad sa yuta. Unsa? Mubalik og tikad sa yuta. Yuta? Oo, tay. Mas nahigugma ko sa pagtikad sa yuta. Ngano ka, Talis? Niya na po ang mga sinugo sa pari, tay. Talis! Salin! Pagawson ko nila. Talis! Tay, ako sa silang gawson. Unsay ako ikalagad kaninyo, senyor? Keno realize so trabaho? Uwa ko katumas akong trabaho? Oo, senyor. Ang kunon ko, nga dili ko epektibo sa akong trabaho, isip ko brador sa buhis. Tungod kay wa ko interes sa mao nga trabaho, senyor. Undang na lang ko, senyor, sa pagkakubrador sa buhis. Se le concede solicitación. Dagan salamat, senyor, nga gitugtan ko ninyo nga muundang na sa akong katungdanan. Salamat, senyor. Mas naigugma ko sa pagtikad sa yuta. Les traigo una noticia de la iglesia. Doon na kay da nga balita gikan sa simbahan? Unsa ka ng balita, senyor? So alquiler sea incrementado.
Unsa? May uminto na po ng abang? Apan, senyor, dako na ang abang ng 50 ka piso matag tuig sa gitikad kong yuta. Aumento a 200 pesos. Usa? 200 ka piso? Dili ko kaabutan ang abanga, senyor. Asa man tawag kog salapi ka 200 ka piso? Bisan pa og pugon pa nako ang akong lawas og trabaho sa bukid tahon, senyor. Dili kaabot ang akong kitaon og 200 ka piso. Es una orden. Mao ka na ang mando? Sí. Senyor, dili ko katuman, ana. En continuación diradamos la tierra a otros. Unsa? Senyor, ayaw in town. Ayaw in town, senyor. Nganong inyo man taong ihatag ato sa laing tao ang akong yuta. Vámonos! Ila ko nung ihatag ang laing tao ang akong yuta. Unta, nagkuminsya lang itong sinugo sa pare. Taitalis. Juliana, nabalhak ako nga tinubon sa sinugo sa pari ang bahag nga ihatag sa laing tao ang atong yuta. Basin og dili na inoon matuman ang imong damgo nga makatiwas sa pagtungha. Nganong ilaman tangid awong taog ug maayo, tay? Pare man ka ang nagbuot-an na ron. Kani ba di ay ang kinaiya sa pare nga mangilog og yuta? Wa ko kasabutan ni tay. Juliana. Iyan ako sa kukma. Unsa ka lang? Unsa imong gihimo din sa umahan? Ako'y nagtika din yuta. Unsa ikaw? Ako kining yuta. Why si bisan kinsa nga makapangilabot sa akong uma? Sugo ko pare. Pahawa din eh! Ako'y tagyan din eh. Ako kining yuta. Busa pahawa din eh! Dili ko bawa. Ah! Di ka mo pahawa. Sundan! O di ka mo pahawa. Kinay nga kung sundag ang mo tagod-tagod ka nimo. Ayun na pagbalik din eh! O di ka mapatay! Kana ang nahitabo, Darius? Oh, tay silo. Dili na ko itugya dila ang atong yuta, tay. Bisan unsa pa'y mahitabo. Tabo? Bisan unsa pa'y mahitabo. Aw. Panwa tay kasukol. Naatay. Naatay ikasukol, tay. Kini. Pusir? Oo, tay. Ako silang pusilon. Kung hingpit nilang ihikaw nato ang atong yuta. Carlos. Dako ng buhaya, tay. Og nanambok na usab og maayo ang ilang kaliwat. Di na nako magwanta ang kabangis sa mga buhaya, tay. Angayan ng suklan ang mga buhaya. Ha? Suklan na ang buhaya. Buhaya? Oh, buhaya. Unsa imo ikasulti sa buhaya, tay? Carlos. Hakok sila yuta.
Nakalimot sila nga sa abog tagikan ug sa abog usab kita pa uli. Niya na po ko sa kong uma. Anda mo na ko daan ang akong pusin. Di magmahay ang mga sa pagsuot sa kong uma. Oh. Niya na po ka? Huwag ka giday na hadlok na ko, ha? Kiniga akong pusin ang mutapos ka niyo! Kininga kong po sila mo tapos kanimo! Suelta el arma! Oh! Diya ka mo! Inyo kong gisabotahe! Suelta el arma! Di na ko ibutan ang akong armas! Yo voy a ordenar a mis hombres a matar! Sige! Suguagin mo mga tao ang patyos ko! Nahog na ako ang akong armas. Patya ko ninyo! Buscar! Patya na lang ko ninyo! Patya ko nga sa kakabos ko ay kasuko sa inyo kagamanan! Naluoy ko sa inyo kahimtang, Juliana. Wala ko kasabot, Basilio. Nganong ang mga kabus sama na mo. Ila pa mang samutan ang kakabus. Kana ang angay usbon sa sistema ng gobyerno, ha? Mauna tayo sila. Kaluoy na nato. Apan bahala na og ilan ang nalunggob ang akong pusil. Dili na ko itugyan nila ang atong yuta, tay. Kining akong sundang ang akong gamiton sa pagpanalipot sa atong yuta, tay. Alis, ibutang ka ng imong hinagiban. Ang nabuhi sa hinagiban, mamatay usab sa hinagiban. Sobra na ang pagpanaog-daog sa simbahan nato, tay. Imbes unta nga kita ang kaluyan, kaya nagkaman kita sa kakabos. Ila pag yung ginaginot ang gamito yung mumo nga itong gikauntay. Ha? Anong ginaginot pamanta sa simbahan? Kanang ang kahimtang aning nasura. Gamhanan ng mga korporasyon sa mga pare. Kauban silang korporasyon ang gobyernong Espanya. Di ba sila man ang nagtudlo sa maayong pagtulunan sa Diyos? Nahisubay pa ba sa maayong pagtulunan sa Diyos ang pagpangilok og yuta, tay? Aron ipuno sa bahandi sa mga dagkong korporasyon sa mga pare. Tay,
Doon ay laing mga tao nagsakay og kabayo. Amihunong tungod sa atong tugaran. Gisuong na punta din og mga nagsakay og kabayo. Kabayo? Oo, tay. Tay! Tay Talis! Juliana! Tay! Tay na nangita ni mo! Nangita ni mo ang gobernador! Nangita na ko ang gobernador? Usa may ang tuyo nga nangita man siya nako. Imo ang inyong gusto, gobernador. Ako gamay lang og edukasyon og dili gamahanan. Pero ako nagtikad sa akong uma, sa akong yuta. Ang akong asawa ug anak namatay sa pag-ugmat sa among uma. Di na ko ihatag ninyo ang akong yuta. Nibisan kinsa ka mo ihog sa akong yuta. Kinahanglan pang ligoon kini sa iyang dugo o gilubog sa yuta ang iyang kasawa o anak. Di na kumahadlo ka na inyong mga pusel. Nagsalig lang mo sa inyong pusel apan mga talawan ka mo. Dasmag mo! Kay suklan ko ka mo sa akong sundag! Tay Talis! Tay! Ayaw kong pugnan ako! Ipailo na ako ang gobernador nga huwag kumahadlo nila! Igo na, Tay Talis! Igo na! Huwag tayo nag-anan nila! Ay perlas ng silangan. Don Simon, akong gikalipay nga mibisita ka sa akong opisina. Mausap ako kamahalan niya, Kapitan General. Kumusta ang imong negosyo sa Pilipinas? Well, maayo. Akong naila-ila ang mga tao sa Pilipinas. Nasinati nako ang ilang kinaiya. O nasaksihan ang abuso sa gobyerno ngadto sa mga Indio. Unsa nga abuso ang imong nasaksihan? Adios patria adorada, región del sol querida, perla del mar. Unsay dugang tambag ni Simon ngadto kang Talis samtang ang mga mahayundanong punto nga angay natong mahayunduman sa sugilanon. Pila naman ang abang sa yuta nga di na makaya og bayad ni Talis. Unsay gihimo ni Talis sa pagpanalipod sa iyang yuta, mga kasama. Atangi ang sudod natong pagpakli sa mga nobela sa atong nasudnong bayani. Dr. Jose Rizal, Nole, Mitanghiri, El Filibusterismo. Gikugihan sa pagpresentar sa radyo pinaagi sa panulat ug direksyon ni Jocelyn Pundok Alguno. Musika, Randy Susun. Recording editor, Rani Budumo. Dalit kanato sa RMN Production Center. Tatak RMN, Radio Mo, Nationwide. Umuto ka listeners, ang part 7 niya, ang sunod ani mag-intro vlog na po ko para sa Digong Kanto Boy, no? Part 12, no? Nya, tiwas ako. Magtiwas ako basa gamay mga ka-listeners, no? Karon mo intro vlog na po para sa Digong, no? Part 12. Si Lingel Habman, wow, thank you kayo Sir Idol. Salamat po kayo Lingel Habman, no, sa imong makanungayong pagpaminaw. Og si Angie Diyos Maparan, walay season 2 ani, kaluoy tawon ni rin sa magulat ako, no. Matay mahimo, no, kay mauro may gikong as director, no, sa writer ani di ara gitaman ang drama magulat ako, no. Murag masakitan ka, kaluoy kasi rin, no. Si Sapanta Vlog, good job Idol, ninduta sa dramang Digong Kanto Boy.
excited ako sa sumpay dol kay mag-over the top na si Mary versus Briggs. Oh, good luck Mary, ayaw papil din ni Briggs. Makabanaz ka og gifted child. Ha ha ha. Emoji ni katawa tulo ka buok kung perting daghan ng heart ni comment ni sa Panta Vlog. Salamat kay sa Panta Vlog no. Maugid makalingaw ni drama ha. Si Clarina Neri wala part 2 ani wala gid no. Magulat ako diha gitama no sa ending no. Wala sumpay. Si Gods of Two asa naman ang sumpay dol mao na nang sumpay no sa kuan Nulimit ang Iri part 7 na ta no sinsa ang dugay gid no anya Ludi Mejias tagtulo ka heart niyang comment Mias Ludi tulo ka heart mao gyapon no salamat Ludi Mejias no Mias Ludi ya si Romana Bitwala good morning Lods nindot na kayo ang drama with upat ka heart salamat kay Romana Bitwala no unya ang tabutiwas ug basa mga listeners sa ako ano sa intro vlog sa Digong Kanto Boy kay aron bahay na to na yung comment na dibutan to mo taas kay taas na didaan yung drama ha 2 hours ka pining Nulimit ang Iri mga listeners mo na nga ako lang pamubaan niya itong pagbasa sa comment no unya na lang po sa Digong Kanto Boy part 12 no o to mga listeners thank you so much for watching or for listening ang pimo kanon mga listeners God bless us all.